Sa adlaw nga ang kasing-kasing magdilaab, gikan sa mga ginikanan ng atong kalipay nag-ugmad. Alfredo ug Ruth sa gugma nag-ugmad. Kauban si Dr. Soriano, Aurora Mantele nag-abot, oh yes. Gikaelayo ang tanan sa atong kasal. Rani Ilog Maria Aurora walay sama sa kinatumian sa As Michael sa hindang Disyembre lente magsugod ang tanan. Sama-samang kasal dihay gugma o pagdawat sa Diyos nga halang doon kita maghimaya. Mga sponsor nga naguban, pamilya nga nagiusa, usa ka adlaw nga puno sa kalipay atong ipagawas. Atong ipagawas. Rev Father Jerry Mosso ug Father Maximilian sa pagpangguna sa kasal sa Dios atong ihap. Principal sponsors Corazon, Demetrio, Nancy, Manuel Felisa ug General Benjardi. Wow! Mga ninong mga ninang ang atong pamilya sa Masanet, mga groomsmen ug brides, maids, misses ug nephews bitaw. Ang atong kagawasan singgit sa langit masulti ba atong gipangayo. Kung mga magpabilin sa tanan, sama-samang kasal dihay gugma ug pagdawat sa Diyos nga halang doon kita maghimaya. Mga sponsor nga naguban, pamilya nga nagiusa, usa ka adlaw nga puno sa kalipay atong ipagawas. Atong ipagawas. Pahalipay sa mga anak Stephen Daniel, Marida, Maria Raniele, tambag sa Diyos, manamili. Gamay nga mga bata, bahin sa pamilya ang gasa, gihigug mata ang kinabuhi nga gihatag. Oh yes! Sama-sama